Hilene. Hi, good morning, mga atong buntag. Atong adlaw sa tanan. Salamat Ginoo. Ang pagyapugang matarong awrasa. Bitaw kan salamat, Lord. Update ko sa lakaw gahapon. Ako ka update gahapon. Paguli kay alas 5 na ko nakauli. Kay bisado ko nilakaw. Kay ang tumang hapon magpabasa sa result. Grabe man yung proseso ng provincial. Di man yun sila mo kuhan bisag kamatdano ng mga tao di nila kuhan kay paagi din nila laboratory. Basar ko result gapon ngadto ko pila ko alas 5 kapit na mo alas 5 pod na basag ang result tungod sa kadaghan kadtong tao. Tungod pod sa mga sakit nga ilang ipang subay dyan pang laboratory ang mga tao nga nagipa-check up kung asa dapit ka internal o asa dapit pilya sa kuan naman ko pabasa gapon sa doktor sa surgical ang daghan kadtong tao tungod sa mga sakit nga sa kami laman gapon tang pati sa hang ultrasound na po may kabuok mapareha mi ni gallstone sa mga dito nga pag humagbasa abi man na og katong pag nanhan diha og grupira dito sa Alicia hindi naman kung operahan mo sa upaw dahil nga tarantar sila kay operahan ako no pero pag abot na i-check up kog utro mo ni pag humag-check up tong paglakaw na tong Bernice nga laboratory mo ni ang pabasa gapon ang laboratory gas Bernice mao man ning laboratory ha ani kita ninyo tungod na ning laboratory ha gi tagaan na po kuglaing result sa ultrasound kay kuno hanggang laboratory tag-as kuno di kuno tukma sa ultrasound nga gikan sa community hospital sa Kandihay mo nang gihatagan na po kuglaing papel x-ray ultrasound ay kanina po may lakwo na mo karon o kani nisupaw o nabay ka bayad kay ningsud ko nga to ultrasound gapon sa sud sa probinsya kay gitagaan man ta po kog assistant financial assistant sa manasakit ang problema kay way ultrasound sud sa provincial di man magamit ang manasakit og sa gawas mo lagi to di ako yung mga resita o kaklase nga yayay pod ang precious kada isa halalaman nakapalit mas bulita nakapalit mas upawid na lang kong gipalitan pero karon hindi naman to sa gabi pag abot na nga magpa-ultrasound kuno ko muatras ng tako din lang ko mag-ultrasound kaya ultrasound sa Ramiro 1.5 man dahil si Zaman ingon nga mo-advance ko silang amo para ma-ultrasound ko usa kong hindi masudog balik sa isang trabaho kaya kung kunong makuan kay kuya man ang provincial ingnan man lamang ko nga di og muna jud kuno kasakit og nana kuno ko magsuka-suka na kuno kilo di na kuno ko magalibang hay na kuno ko mo adto kanang emergency mo giisang doktor gapon kaya magiingnan nga basindok og di pa ko makapa-ultrasound kay mangita pag kwarta yun naman siya nga kuanay og emergency nga di na dili mo makaya ang sakit magpadara ko sa emergency kaya na anak ko ko record grabe din sila grabe din ang kuan sa provincial pagtanaw nilang madadapa daghan pagpaagian nga parang mga laboratory masuhid nila ilang imong kibati kiningon mo ko nga ug mutukar lagi sakit yun naman siya nga og di pa kuno ko maka humanda ning request niya nga ultrasound kaduhang ultrasound
o di na jud ko na makaya dito ko na kung kuan emergency daghan mi na po mi ka sa gapong adlaw na po mi ka ingani ngagi kuanan ni Jaw ko ultrasound wala gito din na lang kita kong ultrasound di na musuko nga ultrasound na lamang ko no kapoy na pagbalik-balik ang igagaw paningan nga herbal na laman ko no mag-search ko sa herbal kay aron ko na ko kasi ko na matunaw pa ano tayo nga nga din lang ako mabalik karon kay mangita na pod migasa may mag-ultrasound nga brato-brato kay giinan man po ko nga di ko nung babalik sa community hospital man to nga ultrasound das ni Agi inan mo ko nila nga anis sa kuan kay wa din sa kibaw nga pag-search mo sa ultrasound gapon why wa nag-operate ilang ultrasound sa kuan diya katong kauban gapon kay di man zekas da nag-ultrasound sa dito sa Ramiro 1.5 kuno sa Ramiro walang ako kay alas 5 ni uli na lamang ko kay di po ko kwarta gapon nga ubanon takos tong kauban ng taga-Clarin nga nagpa-ultrasound siya uli na lamang ko kay upaw yang pasibot og nabami ka bayad o ultrasound kay nakagasto naman sa tambal ang nabayad ng tambal kay do ay naman 2,000 kay ang mahal mag sa katambal ang sa katambal tag 34 ang imong ng tambala sa kadlaw unum katag 34 may kumaron unum katag 34 may isa pod nga klase nga tag 10 tag isa anang isa may tag 34 generic ra ganin na among gipalit kaninsat pagahigagaw nga kuan ko no kay ning kuan day pag ko ning approve sana nagpaluap di fokus katong nagit sa ating sa amang midwife head sa Alicia kato yung give life give of ato life katong operasyon nga mission katong operahan niya pa sa una di amin ang bergihatag ikan sa among Alicia katong nurse nga amora mo ning forward sa number nga patawagan to ng nambera sa gift of life dayto nga mission ang gitawagan kamo kung buhat gapon ni tawag ko katong number sa opisina dayto sa kuan gift of life ako no sila operation nga gallstone September to December sayang ko no January to karon das ni Agi di operasyon sila pero lahi naman ang amang lamang midwife sa Butlungkam di naman mag-update sa mga tao sa baryo kay paras pag opirang Violeta sa una lain man tao nagpahibaw ni Zawa man nagpahibaw sa amang baryo mo po drone kay das sa amang baryo di ay na di mo pahibaw kay pagtawag nas opisina sa gift of life gapon ningon tong baji nga nakalabay na tong operation sa gallstone naanak ko na po'y kami karon ko nung September to December hindi ko ang nana aw karon ang ginahana o pintay magpatrasahan ko karon kung makaya-kaya pa magpalista na naman ko datong kuan status life gift of life kaya na naman ko kontak agin ang opisina nakatud na ko kaadapit ang opisina o unsa ganin ni ron basin day makayanan pag sa gift of life na lamang ko magpa-opera kaya naman ko kontak karon og maman og ultrasound o makapa-ultrasound mi galing karon siyempre maka-ultrasound karon back to balik na pod tus pila nga doon na pag-form gamay katong pinamahan nga para asa ka dapit nga department ka imutang proseso gyapon aptan gyapon tag alas 5 tag sa kaadlaw
Alauna na, mao din naglingkod-lingkod ani wa may pay doktor, mao dani ako naglingkod-lingkod. Muna karon og nakapanglakaw mi, sugat akong upaw, tupas upaw. Nanghinahan naman lang yung kuan o panalitan po o nagsid makayas kasakit padana naman po kong emergency kay maway sila sa doktora na ngayon nga kung may emergency dito ko sa emergency kay pasyente po grabing daghana ako abot nga dito gahapon madugaling kay sa surgical ko nabutang ikatulog ko pero pagbutang na sang papel ika-21 na ko pagbutang na kuan lain man dito kay na may form gamay mo pinapang ga ibutang man yung asa ka nga pedya baka asa ka surgical baka internal mo ng pagbutang sa papel gapon ika-21 na ko pero alas 5 pa to alhan nagtaw. Grabe mga tao, hindi mo makitaan o kuan. Ang uban nagsakay nag wheelchair di gyapon maasikaso dito. Maagi gyapon pila. Ang uban ganing mga nagbantay nagsakay wheelchair nga itot na gani kay gusto nila ilang pag hindi maatubagan kay basig muna na po tong kalisod na ginhawa kay nagyuba. Di balik gyapon na tos kuan kay ilain magilahang kuan kay na may naka-online na ay walk-in ako nahog ko walk-in katong 1/4 nga papel gipirmahan at tutong ibutang pero unahan nila silang lista katong nakalista nga naka-online na gitawagan na nga karon ilang schedule sila di mauna isaot itong mga papel nga walk-in kaya online katong mga na-online nang ipangutana ilang online deras ni aging semana gitawagan sila gahapon pa mo nang di po sila unahan mo nang kami mo nang pag-uban nga walk-in mo jud ako matambahan ko nga mga tong alas 5 di ra makatok alas 5 mabasag ang matawag ko pero loy jud uban kay nag-agwantag pila da inig hapon di matawagan balik na pud ugma madyo malawon tong taga-deura kay sige nagkuan magbahaw katong mga bahaw gahapon nga wa mahuman karon balik na puto karon sila pila balik gyapos uno listag 1/4 gihapon mao may ilang patakaran kaya diha bitok diha pribadi nga tagaluo nagdaog referral kay operahanan lagi pudto kay murag appendix tong izahang sakit ang referral gikan sa luon bigo operahan na pero to abot tumagyapon pila para sa ang proseso nga moagi lay pagpila-pila maniling sang doktor ang hapon nga dok pananglitan og kuan indang na yung pananglitan og dinugid kayas ka sakit mag-emergency na lamang ka kay na naman kay record dinhi mo ni jud ingin na kay paghatag sa ultrasound ingon lang ko nga wala ko ka pa ultrasound bro sa tagaan kag kuan atos malasakit ang problema kay wa man lagi ko as sa provincial way ultrasound di na lamang kog mayo pa kuno
Ga 1,000 po bayad sa ila, pero naman kay malasakit pa ang papel bayad o naapapod gana pag ilang ultrasound. May problema karon. Nagkaroon, nag-agad akong upaw. Kaya wala naman ko makuot, kaya wala naman ko, pero ako kasi manawan ako kay may order. Makakwarta naman ko maka-order, makakwarta ako may magpalaba. Ano po gang, siyempre o may yamal kang iagaw magpalaba kay namli ko gibati. Pasalamat naman ikong upaw kay pag ganin dyan, akong napalitag tambaw. Ang napalit ng tambaw, doon nakabanig. 1,000 na to kapintong isang napalit ng tambaw. Wala pa kaadlaw. Kay inom mo tabletas, unong katabletas sa kaadlaw. Datag na 4. Ako'y tumaron na ron, tama na po na hanggang punto, hanggang hapon na po. Bawa ka sa upaw. Dinjo, katunang utana, pananglitan na kayo naramdaman, padit na naman kag pa ultrasound whole abdomen. Kaya ko ka, di man kanunay agha katulong mga tayo mga nagdurog og sukan, sa aghang tidyan sa kasilamon, dahil kaliputon nila nga puwasang paa, aghang pagtulog to, UTI, pero nakudoktor ko na to, nakagasto ko itong libo kapin, kay dakoy resita sa UTI. Pagkaman sa UTI, kuan ko sang urine mo to, pagbalik na naman tong 7 days ng tambal sa UTI, ihatagan ko kanang papel sa para ultrasound mo to. Katong mga tanang nga sa gibati karon gikan ko sa nagpa-ultrasound na lagi magtulutong sang tidyan lahi mapalingaha kay di man yung gallstone ra na may ko sang liver mo nang mo niyang katubag ninyo o sa tambal wa man di mo to tambal, di man ka pwede pod makapalit sa tambal wa kay resita. Hindi na mo ginungutana sa ang comment ng utana nga sa kunoy tambal ang makaibaw kasi yung paminaw simulawas paniguro na naman kagbawl sa sound o whole abdomen mo na yung katambag ninyo katong nga pasalamat po ko ninyo katong dahan ng advice na nga magpa-opera. Mo bitaw na ning kamot ko nga masuhid ko ma-opera ba mo nang karon lakon ni namang ultrasound kita lang ta sunod nang update sa hang lakaw. Daghang salamat yung tanan amping. God bless.